Pasalamaton kaayong katawhan sa mental free clinic nga programa ni Gobernador Bambi Imano nga makita diha sa Mauswagon, Misamis Oriental. Matod pa ni PHO Mental Health Division Provincial Coordinator Joy Tagaraw, dako kayo ilang pasalamat sa way puas nga suporta sa programa ni Gobernador Bambi Imano sulod sa 9 ka tuig kay bisan usan na lang kabulan ang nahabili ni iniisip gobernador sa lalawigan. Nagpahabilin gihapon kining matinud-anon sa iyang serbisyo tungod sa gugma sa iyang mga katawhan ug nagbilin gihapon og ubay-ubay nga mga tambal alang sa mga kaigsuunan nga adunay balatian sa panghuna-huna. Dugang niini nga adunay 22 ka mga pasyente nga nahatagan og libreng injections ug mga tableta samtang unom ang nabisitahan sa ilang mga panimalay nga dako kaayog kalipay sa nadawat nga serbisyo. Bisan pa man duol na mahuman sa iyang termino pagka-gobernador, nagpadayon si Gobernador Bambi Imano sa iyang gipanumpaan nga serbisyohan sa hingpit ang katawhan sa lalawigan. Bisan pa man duol na mahuman sa iyang termino pagka-gobernador, nagpadayon si Gobernador Bambi Imano sa iyang gipanumpaan nga serbisyohan sa hingpit ang katawhan sa lalawigan. Kauban si Jolie Seprado sa kamera kini si Lambo Geneva Bandong alang sa Miss Or Balita.